Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan City ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo niining taknaa. If you have your Bibles with you, please turn with me to Romans chapter 10 verse 15. Roma kapitulo 10 bersikulo 15. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan. Ug unsaon man nila pagwali kung wala sila gipadala? Sama sa nahasulat, pagkaanindot gayod sa mga tiil, sa mga nagdala og maayong balita, sa maayong mga butang. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Unsa man ang gospel, unsa man ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo mga kaigsuunan, mao kini ang maayong balita nga ang mga guilty, nga mga makasasala, nga susama kanato, pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo. Ipakamatarong tangtangon ang tanang salaod, ang tanang guilt sa atong justification mga kaigsuunan. Ang dugo ni Kristo mao ang basihan nganong mapasaylo ang atong sala ug ang pagkamatarong ni Kristo igasulob sa tanang mga mutuo. So duha ang mahitabo sa justification, gitangtang sa Ginoo ang atong guilt ug gisuluban kita sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kinsa ang i-justify sa atong Ginoo? Ang tanang mga nagatuo ug nagasalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo. God justifies the ungodly, those who have faith in the Lord Jesus Christ. So dili day nato limpyuhan ang atong kaugalingon as if sa atong pagpaningkamot mahimo kitang tulid at tubangan sa Ginoo. We just have to believe in the Lord Jesus Christ, in His blood and righteousness, ug kita pagaisipon nga matarong at tubangan sa Dios. Ug kini nga justification, kini nga kaluwasan, nagaproduce kini og bag-ong kinabuhi sa tanang magtutuo. Aduna na kitay bag-ong appetite, aduna nay bag-ong principle sa atong kinasuluran. That is the gospel that we are proclaiming Sunday after Sunday, or sa tanan natong panagtigom, we really refresh our minds with the message of the gospel. Now, kung ikaw justified or gipakamatarong atubangan sa Ginoo, giluwas, magpakahilom lang ba ikaw igsuon? Will you keep that greatest gift to yourself? Dili gayud. Gusto nato kining ipaambit sa uban, kining maayong balita. Gusto natong imantala, and that is what evangelism is all about. It is simply telling the good news to others. Sa tinuod lamang, gisugo sa Ginoo, gitawag sa Ginoo ang iyang iglesia nga mahimong mga saksi alang kaniya. Ang giingon sa Acts chapter 1 verse 8, apan makadawat kamo og gahom pagkunsad sa Espiritu Santo diha kaninyo, ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyang bahin sa kalibutan. Now, sa biblical category mga kaigsuunan, ang pag-witness, kining pagsaksi alang sa atong Ginoong Hesukristo, ang dili makita nga feature sa espirituhanon nga kaharian or gingharian sa Ginoo, atong ipakita, atong himuong visible sa mga katawhan. Kinahanglan nga makita gayud sa mga tawo nga real ang kingdom of God, ang kingdom of the Lord Jesus Christ. That is invisible. Pero kinahanglan nga makita nila sa atong kinabuhi, mag-manifest sa atong kinabuhi ang mga kinaiyahan sa gingharian sa Dios. Ug usa sa mga pamaagi nga kita makasaksi sa kalibutan, mao nga ipakita nato kanila ang Kristohanon nga gugma. Ang gugma nato sa usag-usa. Remember, kining kalibutan na puno sa pagdumot, puno sa kaaligot-got,
puno sa kasinam o gani nga dunay gubat. For example, ang gubat karon sa Israel ug Hamas, this is because of the sinfulness of the human nature, nga wala gayoy buot nga magpaubos, walay magpaalakansi. Pero sa gingharian sa Dios, ang tanan nga mga sakop sa gingharian sa Dios nga giluwas, adunay paghigugma sa usag-usa. John chapter 13 verse 34 hangtod sa 35. Usa ka bag-ong sugo ang ihatag ko kaninyo, nga maghinigugmaay kamo sa usag-usa. Kung giunsa mo nako paghigugma, maghinigugmaay usab kamo sa usag-usa. Pinaagi niini mailhan sa tanang mga tawo nga kamo akong mga tinun-an, kung aduna kamoy paghigugma sa usag-usa. So this is the most effective way for us to witness to others. We will make the invisible kingdom of Christ visible to them by our life testimony, by our love for one another. But there is a distinction between witness and evangelism. Ang witness mo kining pagsaksi, pinaagi sa atong kinabuhi, musidlak ingon nga kahayag sa kalibutan. Ang evangelism, kinahanglang ibuka nato ang atong baba ug atong ipaambit ang unod sa ebanghelyo, ang unod sa mensahe. Ang witness, mga kaigsuunan, kining ipakita nato ang atong kahayag, dili ka na makaluwas sa mga katawan. Hinuon, makatabang ka na aron mahimong andam ang ilang kasing-kasing nga maminaw sa atong message. Remember, daghang mga nagwali nga ang mga tawo dili ganahan maminaw kay dili makita sa ilang kinabuhi ang maayong testimonyo. So our witness is a preparation for the people to listen to the gospel that we proclaim. But witness is witness. It doesn't save. We must proclaim the content of the Christian gospel. Ang unod sa ebanghelyo, ang unod sa maayong balita, kinahanglan atong ipaambit sa uban. And this is where preaching, opening our mouth, proclaiming the gospel, proclaiming the word of God comes in. Well, gibuhat sa Ginoo ang matag usa nga nagkalain-lain ang personalidad. Adunay mga tawo nga gifted kaayo sa pagbatbat sa pulong, gifted sa speaking. If that is the kind of person that you are, my dear brethren, then open your mouth to proclaim the gospel to people. And if you are not yet adept at proclaiming the gospel, pwedeng mag-improve, pwedeng magsugod o ginagmay, basta ibuka nato ang atong baba. Remember, witness is important, but evangelism is also important. Evangelism is the greatest commission or the great commission nga gihatag sa Ginoo sa iglesia nga atong pagabuhaton before siya mikayab sa langit. Kinahanglan nga dili nato ikaulaw ang atong Ginoong Hesukristo. Ang tanan nga mga anak sa Dios dili gayud maulaw nga iproklamar ang iyang pagkamaayo. Matthew chapter 10 verse 32 hangtod sa 33. Mao nga ang tanang muila kanako atubangan sa mga tawo, ilhon ko usab atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. Apan si bisan kinsa nga magalimod kanako atubangan sa mga tawo, ilimod ko usab atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang pag-proclaim sa gospel, ang pag-evangelize, katungdanan kana nga gihatag sa Ginoo sa tanang mga Kristohanon. But we can hardly preach the good news of Jesus Christ if we do not know any unbelievers. So kinahanglan gayud nga mulakaw kita, himamato nato ang mga dili magtotoo ug ato silang paambitan sa ebanghelyo. Atong iampo sila nga himuong andam sa Ginoo ang ilang kasing-kasing nga maminaw sa mensahe ug ato usab nga iampo nga ang atong kinabuhi epektibo nga kahayag sa kalibutan. Epektibo nga mga saksi aron dili madiscredit ang pulong nga atong gimantala. And most of all, we cannot preach what we do not have. If you are not yet saved, kung dili ka paluwas, kung wa pa nimo masabti ang kapasayloan sa sala, ang justification kung unsaon nga ikaw madawat sa balaan nga Dios, kung hangtod karon gasali gihapon ka sa imong good works, sa imong pagkabuutan aron dawaton ka sa Ginoo higala, you don't have any gospel to proclaim. You are not a Christian.
Undangi ug salig ang imong kaugalingon. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon kay makasasala ikaw. Apan si Kristo mianhi aron maluwas or aron luwason ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa Kalbaryo, sa krus, ug pinaagi sa iyang pagkamatarong nga iyang ipaambit og isulob kanato. Kung ikaw motuo ug mosalig kang Kristo, ikaw maluwas. Busa ayaw na paglangan-langan higala, come to Jesus Christ, believe on Him alone as your Lord and Savior, and if you are justified, do not keep your mouth shut. Proclaim the gospel to people. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa pagbuhat nini, atong iampo nga ang iglesia sa tibuok kalibutan himuong equipped sa Ginoo nga mumantala sa maayong balita. Magampo ta. Father, thank you so much for your message tonight. Salamat kay gipasabot nimo kanamo nga ang evangelism dili ra kini trabaho sa pipila ka mga kaigsuunan sa iglesia, but this is everyone's responsibility. This is your command given to all of us. So we pray, O God, that you will bless our lives, our testimony, our mouth. Help us to proclaim the gospel with clarity to people. Salamat, O Dios. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.